Wadto ko Manila, pre. Magunsa man ka dito, pre? Ngita ko trabaho dito. Bawa? Piki mga diri bay. Lisod kay sa trabaho ba. Ya, kano sa mga kapalarga? Ugma, larga ugma. Ah, sige sige, amping dito. Lagi, mayon tag kita ko trabaho dito ang arang-arang ba. Bugani. Diri bay, Yan na lang. apiki kay bay. Amping dito, pre, amping dito. Lagi, pre. Salamat, pre. Tawag lang niya ko sa imo, pre. Ah, sige pre, sige pre. Manila, pre. Bera. One week later. Kumusta na katos pare sa Manila ba? May akong tawagan, may akong kumustahon. Hello, pre. Hello, pre. Kumusta naman ka sa Manila? Ha? Kumusta na ka sa Manila? Ano, pre? Kumusta na ka sa Hindi ko Manila ba? maintindihan ang sinasabi mo. Ay, pasensya na, pre, kasi simula nang dumating ako sa Manila, hindi na ako makaintindi ng Bisaya. What? Hindi na rin ako marunong magbisaya. Unsa? Isa ka semana pa kani ka sa Manila, dili na kakabalo ka Bisaya. Buang siguro ka.